Hoy! Saan ko pagidlagi? Anong naamang ka diha, te? Nang lili ka, te ba? Sir, mauna ni view diri sir katong tiada kay sir ba? O mo na ni dire. O na rin interesan ni dire. Pilang sir? Tagatos. Ay kagamay. Sa gatos? Ay way problema. Naman na sa imo kay kutahan ka. Patahan dak ni kwarta diri yo. Ay, salamat kay sa gatos kita eh. Nya, kini lang kung sulod. Ah sige, ano ni dire? Agin ni dire. Ah, sige sige. Sige, agin lang dia. Sir, Ay, sama ta na. daghan man daw balita na ko sir, ba daghan man daw mga chika ba, mga chika-chika ba? Ay, daghan kay dito sa imong naaring purasa. Dili ka magmahal sa imong entrance dire. Upa. Wa jud ko nagmahay sa ako entrance Day, tindot ito. Salamat mo biya. Kachika-chika jud ko ani diri ba. Sa man ang uhipo ka? Nabol dito. Hinabang. Sa man ni? Kaon lang dito. Kaon dito. Luli ka ako dito. Wa mo kilaing kwarta. Dong, Kaon uyab ko ito. Oy. Gina ko kwarta. Nope. Kulang. Iso kulang. Iso. Kulang. Nah. Pansin. Yahap. Wa mo kulaing si Singyo dong. Oh, kana. Bang. Kina. Nope. Mayo na. Kulang. Sakto na magud na o 3 pesos sakto na pagpalit ang shooter. Kulang. Di ko pasugan ito. Nah, wa na rin yung kilaing kwarta diri do. Oh, mo na akong last kwarta. Imo na. Nope. Na, mauna ni ron. Mauna man na akong kwarta tanan. Cecilio. Si Quinta, wala ko lang kwarta. Ato na ito. Kamupay tagaan, kamupay. O di man, ugda ko. Esa sir ha. Balik lang ko. Nasa ko'y kaon ha. O, ato na dito. Uy. Oh, yahag. Sa mga lugaran din nga. Tagaan mong 5, 2. Reklamo. Gusto magsikwinta. Ah, gusto. Picture-picture na lang ko dire. Picture ko. Kine. Wah, nakuha ka lang. Report. Ah, hindi. Hoy! Bawal mag-selfie-selfie dire, di mabayad. Naibayad dire. Ha? Picture, bayan! Oh, lagi ni bayad dire. Nagbayad na ba kadto sa ubos? Wala para ba kong bayad, Kol? Asa din na magbayad, Kol? Dito sa ubos. Pero kay layo man, pwede na dito sa kuha. Pila man day, Kol? 50. 50? Nagamay. Para sa sir. Oh, narang bayad do, 100 niya. Imo lang ni suklyo. Sir, salamat kay sir ha. Pwede na kami selfie-selfie. Pag selfie-selfie ta, magbabayad. Bang. Sa? Gutong na ba ko? Oh, snack na. Mahal na po ni ba kay kini lugara diri, mahal ra ba kay mga kwan diri? Pero akong testingan. Pre, Nay water. Nay pangitay coke, nay pan. Sir, nay snack sir oh. isa. Tagbilang na. Tagpiso na ni sir. Barato ra ko na.
lagi sir. Kasi panos na. Dili lagi. Dili na testingin na siya. Sample na Tingnan siya. ako, ha? Sir. Oh, sample na. Okay, dyan kay pre. Wala kay lain na nida. Naa mo sir. Oh, kana bali 20 na tanan sir. Imo na na. Kini, 20. Oh.